Aron nga dili makalimtang ang tipik sa tong kasaysayan o natampo sa mga bayani, laing pamaagi ang gihimo aron na pagpahinumdom kini sa mga kabataan. Nay usa ka talagsaong pimaagi sa storytelling nga among saksihan isip pagpaambit sa kasaysayan. Ani ang RTV Presents ni Nico Serino. Kung sports ang hisgutan, di magpaawahi ang mga kabataan nga sakop sa Camagayan Football Club. Naumol sila gumikan sa ilang hilig sa sports o kompetisyon. Apan gawa sa paugnat sa kusog, wasab igsapayan sa mga kabataan ang ilang edukasyon o pagkaton. Karong bag-o, sila ang gipili nga audience sa storytelling activity sa usa ka hotel. Apan inay sa naandan nga pagpaambit sa mga istorya, gipaagi kini sa usa ka stage play. Mga tinun-an nga miyembro sa Upstage o UP Stage and Theater Arts Guild for Education ang mi-perform alang sa mga kabataan. Mauni siya si Gobernador General Inocencio Junquera. Karon kinsay nakatuon sa Leon Kilat Street? Wala, dili ra sa nagapit sa kulon. Ang kinabuhi ni Pantaleon Villegas o Leon Kilat ang gipakita kanila. Kahinumduman, si Leon Kilat ang nangu kaniadto sa revolusyon sa mga Sugbuanon batok sa Espanya. Kita na ko ganina kay interested sila kay hala namatay di sila yon kilat na nandiyon sa siya gi-betray di siya siyang kwan. Kaya ma-relate nila nga ala ganahan pud ko nga ako si Leon Kilat in my own personal life. Ang mga miduma sa stage play na engganyo sab sa produksyon kay sila mismo nakakaton sa kasaysayan ug napadangat sab kini ngadto sa mga kabataan. Human sa kalihukan, may exercise kagihimo aron makahatag ang mga chikiting sa ilang interpretasyon sa kinabuhi sa bayani, pinaagi sa drawing. Mo po niya mong goal nga i-maintain na mo nga dili bitaw malimtan ang Cebu history kay first and foremost Cebuanos kita. So we want to maintain and nourish and pass it to generation to generation. Dinhi sa Sugbo, may makalihukan ng gihimo aron paghandom sa kabayanihon sa mga revolusyonaryo. Usa niini ang tinuig nga 3 de Abril celebration. Gilauman nga pinaagi niini dili mawala sa panumduman sa katawhan ang mga nahitabo kaniadto ug magpabiling buhi ang natampo niini sa panahon karon. Ako si Nico Sereno ug kini ang akong short docu.